Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kanin. Mga igsoon, karong adlaw nagkatigom kita sa pagsaulog sa memorial ni San Pio Papa. Atong iapil sa atong mga pag-ampo ang atong mga intensyon o mga intensyon sa mga deboto ni Señor Santo Niño. Mag-ampo pod kita alang sa mga intensyon sa atong pamilya, mga higala o sa atong katilingban. Iapil pod nato sa atong mga katuyuan sa atong misa ang kapahulayang dayon sa tanang mga kalag sa purgatorio. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Isungin ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isangilon ko sa ikaman nga kininalaon misalin lamang sa Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, aron pagpanalipod sa pagtuong Katoliko ug pagbag-o sa tanang butang diha kang Kristo. Mipuno ikaw kan San Pio Papa sa langit nung ginaadman o kaisog nga apostolikanhon, itugot nga kami, sinunod ang iyang mga pagtulunan o panag-ingnan, makadangat unta sa tunhay nga mga ganti sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari, uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Gikuptan ako sa Ginoo o pinaagi siyang Espiritu, gidala ako niya dito sa walog, di nagkatap ang mga bukog. O gilibot-libot niya ako sa pagpatanaw niini. O nakita ko nga nalukop sa bukog ang walog, ug uga kini kaayo. O giingnan ako niya, tao, mabuhi pa ba kining mga bukog? O mitubag ako, Ginoong Dios, ikaw ray nasayod niini. Unya giingnan pagayod ako niya,
Sultihi kining mga bukog nga mamati sila sa pulong sa Ginoo. Nagingon ang Ginoong Dios kaninyo, paginhawaon ko kamo, og mabuhi kamo pag-usab. Hatagan ko kamog mga ugat, og unod, og panit, og hatagan ko kamo gininhawa, og mabuhi kamo. Unya makaila na kamo, nga ako mao ang Ginoo. Busa misulti ako sumala sa gisugo kanako. Samtang nagsulti ako, may nabati akong kinanaas, og nagkauli ang mga bukog, og nahimong tibuok nga lawas. Sa pagtanaw ko, may mga ugat, unod og panit na kini, apan dili pa mo ginhawa. Unya giingnan ako sa Dios, tao, sultihi ang hangin nga ako, ang Ginoong Dios, nagsugo kaniya paghuros o paghatag o gininhawa, nining patayng mga lawas, aron mabuhi sila pag-usab. Busa misulti ako sumala sa gisugo kanako, og miginhawa na sila, og nabuhi, og nanindog sila. Daghan sila kaayo. Unya giingnan ako sa Dios, tao, ang katawhan sa Israel, sama nining mga bukog. Miingon sila, o gana ang among mga bukog, o wala na kami paglaom, patay na gayud kami. Busa sulti sila nga nagingon ang Ginoong Dios, ablihan ko ang inyong mga lubong, o banhawon ko kamo, o katawhan ko. Dadoon ko kamo balik sa yuta sa Israel. Og unya, hibawan ninyo nga ako mao ang Ginoo. Inigbukas ko sa inyo mga lubnganan, og inigbanhaw ko kaninyo o katawhan ko. Papuyon ko diha kaninyo ang akong espiritu, og mabuhi kamo. Og ibutang ko kamo sa inyong kagulingong yuta. Unya hibawan ninyo nga ako ang Ginoo nga nakigsulti kaninyo, maoy naghimo niini. Ako ang Ginoo nagsulti. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo, kayang iyang gugmahangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo, kaya iyang mahangtod sa kahangturan. Pasultiha ang tinubos sa Ginoo, sila ngayang gitubos gikan sa kamot sa kahawan, ug iyang gitapok gikan sa kayutaan, gikan sa silangan ug kasadpan, gikan sa amihanan ug sa habagatan. Pasalamati ang Ginoo, kaya iyang gumangtod sa kahangturan. Nasalag sila digto sa kamingawan, wala sila katultol sa dalan, ngadto sa syudad nga walay nagpuyo. Gigutom sila o giuhaw, naghigos sila sa ilang pangpanglawas.
gugmang sa kamturan. Nagtawag sila sa Ginoo sa ilahang kagulanan. Giluwas sila niya sa ilang mga kalisdanan. O gitultulan niya sila sa matarong nga dalan. Harun makabot sila sa usa ka syudad nga dunay mga tawo. Pasabati ang Ginoo, kayang gumangtod sa kamturan. Papasalamata sila sa Ginoo tungod sa iyang kaluoy ug sa iyang katingalahang mga buhat alang sa mga anak sa mga tao. Tungod kay ang gitagbaw ang gipangandoy sa ilahang kalag o gibuhong ang gigutom sa mga butang nga maayo. Pasalamati ang Ginoo, kayang gugmahangtod sa kahangturan. Alleluia, alleluia, alleluia. Awit ang Ginoo Jesus, awit sa gugmang pagdahayi. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasang kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog sa mga Pariseyo nga ang mga Saduseyo gilupig ni Jesus sa katarungan, nagbanon sila sa pagduol kaniya ug unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod misulay pagbitik kaniya pinaaging pangutana. Magtutudlo pangutana siya, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong huna-huna. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduwa nga labing importanteng sugo sama sa una, higugma ang imong isigkatawo ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad niining duha kasugo ang tibuok balaod ni Moises ug ang pagtulunan sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko diha kay Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Have you ever met someone who seems to have everything in life, yet is not happy? O tingali, nakailam og tawo, nga kanunay masuko, dali ra masakitan, o dili mo smile. Kabalo mi Father, familiar mi. Usahay
makapangutana ta sa atong kaugalingon, nganuman ning tawhana murag man way kinabuhi. A person can physically alive, but deep inside, the heart can become empty. Ang kasing-kasing kapuyan sad, mubati og kamingaw, umawad-an og kinabuhi. Mao kini ang mensahe sa atong unang pagbasa. Si Propeta Ezekiel gidala sa Ginoo ngadto sa usa kawalog nga puno og mga uga nga bukog. A valley full of dry bones. Nagkatag ang mga bukog, walay kinabuhi ug walay paglaom. Ang Ginoo nangutana ni Ezekiel kung kining mga bukog mabuhi pa ug balik. Sa tawhanong paglantaw dili gayud, pero walay imposible sa Ginoo. Kung ang Ginoo na ang muhuyop sa iyang espiritu didto sa mga bukog, mabuhi sila pag-usab. The valley of dry bones is also a picture of our own life. Sometimes our hearts become like those dry bones. Miundang sa pag-ampo ug wala na nahigugma. Mahimo na tang hakog, dali masuko ug dili ta makapasaylo dayon. Wala na tay pagtagad sa uban. Buhi pa kita apan ang atong kasing-kasing nagsugod na pagkawalay kinabuhi. Gikumpleto sa Ebanghelyo ni San Mateo karon ang mensahe sa unang pagbasa. Sa dihang gipangutana si Jesus bahin sa 12 nga sugo, wala siya muhatag sa daghang mga lagda. Gihatag Hinuon niya ang usa kayano nga tubag. Higugmaha ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Mga igsoon, ngano na naghisgot si Jesus mahitungod sa gugma. Tungod kini kay ang gugma naghatag og kinabuhi. Kung ang usa ka pamilya anaay paghigugma, ang panimalay adunay kalinaw. Kung adunay gugma sa usa ka classroom, ang pagkat-on nahimong magmalipayon. Kung adunay gugma sa mga higala, ang relasyon mas mahimong lig-on. Labaw sa tanan, kung ang atong gihigugma mao ang Dios, ang atong mga kasing-kasing mahimong buhi kay nagpabilin tang konektado sa tinubdan sa kinabuhi. Mao kini ang gitudlo ni San Pio Papa. Sa tibuok niyang kinabuhi, gusto niya nga ang katawhan, labi na ang mga bata ug mga pobre, mahiduol kang Jesus diha sa Eukaristiya. Nasayod siya nga kung ato dawaton si Jesus sa atong pagtuo ug paghigugma, mabag-o gayud ang atong kasing-kasing. Dili lang gidawat nato ang pan, gidawat sad nato ang Ginoo nga naghatag kanato bag-ong kinabuhi. In the Eucharist, we receive the Lord who gives us
new life. Mga igsuon, the world often tells us that life comes from success, popularity, or having many possessions. Pero ang atong mga pagbasa karong adlawa, nagpahinumdum kanato nga ang tinuod na kinabuhi nagagikan sa gugma. Gugma nga nagsugod sa Dios o gipaambit sa uban. Busa atong balikan ang pangutana, nganuman nga naay mga tawo nga murag way kinabuhi bisan buhi pa sila. Ang tubag mao nga ang kasing-kasing nga walay gugma, anam-anam nga mahisama sa mga uga nga bukog. Apan ang kasing-kasing nga naay paghigugma sa Dios ug sa uban, mapuno sa Dios nung kinabuhi ug ang iyang kinabuhi malipayon. Karong adlawa atong pangayoon sa Ginoo nga huypan unta niya ang atong mga kasing-kasing sa espiritu. Hinaut unta nga pununta niya sa iyang gugma aron sama kan San Pio Papa makahatag ta og paglaom og kalipay sa mga tawo nga atong mahimamat adlaw-adlaw. Amen. Sa atong mga pag-ampo, atong ipadayag nga nahigugma kita sa Ginoong Dios sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong kalag, huna-huna ug kusog. Ang atong mga pag-ampo magpadayag usab nga atong gihigugma ang atong isig katawo sama sa atong pagtamod ug pagtahod sa atong kaugalingon. Moingon kita, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Nga ang simbahan, pinaagi sa iyang mga pangulo, magdala sa mga matuuhon ngadto sa mas halawom nga kahibalo ug paghigugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang pagkamasinugtanon sa balaod sa Dios, maoy mugiya kanila nga nagdumala kanato. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang atong kabalayan mamahimong dapit sa presensya sa Dios, diin ang matag-usa makat-on sa pag-amuma o pagtahod sa usag-usa, isip mga anak sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga pinaagi sa malumong hikap sa Espiritu Santo, makaangkon kita og mas halawom nga kaluoy alang sa mga masakiton ug mga idaran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa kabatanunan nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari. Ilabi na sa orden ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga isipon unta sa Dios nga takos ug mapuslanon alang kanato, nga ang halangdon Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa mga kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa katuyuan sa atong Santa Papa karong bulana, nga diha
sa mga lungsod ug dakbayan diin dali makita ang pagkawala hiilhi ug ang kamingaw makakita kita og bag-ong mga paagi alang sa pagpahayag sa ebanghelyo aron makabaton kita ug mga mamugnaon nga paagi sa pagtukod sa atong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga atong mga hinigugma nga mihali na dad-o ni Kristo ngadto sa iyang walay katapusang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Ginoong Dios, gipadayag mo kanamo ang imong kabubuton, pinaagi sa imong mga kasuguan. Ihatag kanamo ang grasya aron mapuy-an namo kining mga kasuguan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, magampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawanon ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton natin sa ginawa sa karabisyo gikan sa imong mga kabut, alam sa pagdahi bagimaya sa iyang galan, alam sa pagkakapuslanan sa tibuok na iyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa imong pagdawat sa among mga gasa, itugot nangamuyo kami nga sa among pagtuman sa mga pahimangno ni San Pio Papa, among atimanon kining Dios non nga mga misteryo sa kinasingkasing nga pagtahod, ug amo kining dawaton sa gugma nga maalaggaron. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Pio Papa. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo og busa uban sa panon sa mga anghel og mga santos. Nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagabuman. Puno ang langit o hina sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahinasaan. Dayun ang nagkalagi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahinasaan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan og mingon. Dawata kini og Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo na iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan na nagtembus karamo. Pinaakit sa imong cross, o pagkabanaw luwas sa gabi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Mga muyo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dawtan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay
Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Kordero sa Diyos na nagawagdag sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa galina. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko amay makalawat kanimo, apan ipambulong lamang o mamaayo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Sa pagsaulog namo sa pangili ni San Pio Papa, nangamuyo kami Ginoong Dios namo, nga mahimo kaming makanunayon diha sa pagtuo tungod sa gahom sa langitnong bangkete, o magkaiusa kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari o ang among Dios, nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among maligon nga manlalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og suduo nga kining mga kabos nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tuluy kami pinaagi sa imong kamatuuran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among nahuna ang adto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong. Sa amo mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghiskot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila
tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santosa ang among kalag. Buot kami sa paputan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugod, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magbadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isikataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa uban sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa panghihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himoa kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon diha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tuloy kami hinigugmang Santo Niño, sa kawaybili sa kalibutan, sa kahamini sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo ug mag-alagad kanimo dinhi sa yuta aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala na ipakatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo nga tukang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapausanong pagsalig. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. Sa kapayasan sa among mga laraw ug gilauman. Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Santo Niño, tabangi kami. Kunang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumong nga gugma ingon og among bugtong dalangpanan. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Kung kami masakit og ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat og kami mag-inusara. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisukamod sa tanan namong kaalaot. Magampo kita, O Senyor Santo Niño nga nagingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, anon kami maghuguma kanimo sa bug-os namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, o nga dili gayud kami muhunong sa pagdahi kanimo. Himuaa o Ginoo, nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mubiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, O milagroso nga Santo Niño, naghapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumog nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Paadiri ka namo ang tanang kagulanan o kakulang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia nga mo mga pag-ampo, o ipadalakan namo ang kalipay o hinabang, aron kami magdahi kanimo, uban sa Amahan o sa Espiritu Santo, nga walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios sa makagagahom sa tanan.
Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadaang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño!